Mayong gabi kanatong tanan diha mga igsuon sa Kabisayaan, sa Leyte, sa Caguco, sa Tamtaon, bisan pa sa mga dapit sa ah, atong syudad, sa Maynila, sa Mindanao, kung asa man moabot kining maong tinguga, mayong gabi kaninyong tanan. Og usa ko mungadto sa atong mensahe karong hapuna, aho kamong awhagon sa pagpaminaw nining atong buluhaton na makita ni sa YouTube sa Lisos Kinabuhi. Lisos Kinabuhi kang Pastor Boy. O kini bag-o pa lamang programa, mga usa ka buwan pa lamang apan dinhi magregular ta sa pagwali sa pulong sa Dios aron makabot nato katong mga kaigsuonan nga buot nga makapaminaw og labi na sa mga magwawali nga way background og Bible school. Dinhi akong ihatag ang maong mensahe nga magsugod ta sa uluhan, sa tema, sa teksto, sa introduction o sa mga division og naapay mga outline nga kauban ini nga ako'y butang diha sa YouTube. So tan-aw lang nato ang maong mga outline. So karong gabi una adto ta sa pulong sa Dios. Kung nakahinumdum mo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, unsa may giingon didto? Nagaingon didto sa 2 Corinthians 5:15, busa kun ang tao ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na, tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Nagaingon din nga ang tao kunong naa kang Kristo, usa na siya kabag-ong binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Apan mangutana ta nganong mura magwa man ni mahitabo kanako wa may kausaban ang akong pagkakristohanon sukad nga ako naa kang Kristo. Tingali og primero na tingali wa ka pay sigurong tinuod nga pagsalig o pagtuo wa kay kaluwasan pa o tingali luwas nun ka na apan kuwalang ka sa kaalam bahin sa kamatuoran ug unsa ang kinabuhi sa Kristohanon. Giunsa siya pagluwas, unsa ang iyang pagakuptan nga siya luwas na. Mao kini giingon ni Kristo nga kung kita mga alagad sa Ginoo magpadayon ta diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o sa pagtuon. Sumala sa Juan 8:31-32 nagaingon og si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya kung pabilin kamo sa akong pulong nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an. Og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Kamatuoran lamang maoy makahatag natog kagawasan. Kinahanglan mahibalo ta sa kamatuoran. Mao ni nga ang ato kining ang atong plano, ang atong layunin ni ining maong buluhatan aron isaysay kanato ang kamatuoran bahin sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. So mao ni ang magkinabuhi tang nausahay nga bisag Kristohanon ka na nakades pagpanginabuhi daw mura og dili magtotoo kay wa tay maayong pagsabot sa kamatuoran. Dihan magapadayon lang gyapon ta sa pagkinabuhi sa sayop nga pagkinabuhi. So karon atong tan-awon o basahon usab ang atong teksto aron malamdagan ta nining kamatuoran na nga ngay natong pagalakwan. Nagaingon 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Mao ni kini pulong nga may makahatag kanatog kalig-on sa atong pamarog isip nga mga Kristohanon. Nagaingon 1 Corinthians 1:30. Kay gumikan kaniya kamo anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong ug atong pagkabinalaan og pagkatinubos. Utrohon ko maigsuon, mao ni kahimtang sa usa ka Kristohanon. Kay gumikan kaniya kang isa sa Dios Amahan. Kamo anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong og pagkabinalaan og pagkatinubos. Mao kini ang pasukaranan sa atong pagkinabuhi og Kristohanon. So makita nato dinhi ang kahimayaan sa atong kaluwasan. Ang kahimayaan
sa atong kaluwasan. Karon ang pangutana, unsa may kahimayaan sa atong kaluwasan? Nganong mahimaya man ni? Unsa man ni? O kining kahimayaan igo ba ni nga makabarug ko nga madaugon nga Kristohanon? Now niining bersikuloha makita nato kung unsay buot pasabot sa kahimayaan sa atong kaluwasan. Unsa may kahimayaan sa atong kaluwasan? Mahimayaon ang atong kaluwasan sa upat ka pamaagi. Now ato kining tagsa-tagsaon mga igsuon. Og unsa kahimayaon ang atong kaluwasan nga aron makabarog kita og magkinabuhi kita nga mga Kristohanong madaugon ining kalibutan. Primero, mahimayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong atong kaalam. Now, di man ni mahimayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong atong kaalam. Si Kristo atong kaalam. Basahon nato usab ang atong teksto. 1 Korinto 1:30 nagiingon, kay gumikan kaniya sa Dios Amahan iyang kabubuton, iyang buhat diri sa atong kinabuhi nga kamo anak kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam. Kita kunong naa kang Kristo, si Kristo iyang gihimo nga atong kaalam. Nganuman nga gihimo man siyang kaalam nato, maigsoon. Kay tungod sa pagkatinuod sa dihangaw dili pa ta luwas nun, kita mga buta og amang sa kamatuoran. So kining bersikulo mao'y nagtudlo og unsay matarong pagkabuhaton gikan sa nasabtang kahibalo sa nasayra natong kamatuoran. Kaalam kinahanglan nato kini. Dili kinaiya sa tao kundi grasya sa Dios. Kaalam hatag ni sa Dios. Kay kaniadto kita mga buta og patay sa atong mga kasalanan. Efeso 2:1 nagaingon, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan og mga kasalanan. Niadto kunong di pa ta Kristohanon, patay ta sa atong mga kalapasan og mga kasalanan. Kalapasan gani tinuyuan nato nga pagsupak sa balaod sa Dios, busa ato ning mahimo kay tungod kita makasalanon. So karon iya kang gibuhi. Versikulo 4, apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban ka Kristo. Tungod sa grasya nangaluwas kamo. So sa tinuod niadto maigsoon nga kita patay pa diha sa espirituhanong pagpasabot, ang mga pagwali, ang pulong sa Dios kini binuang lang kini alang kanato. Nagaingon ang 1 Korinto 2:14. Ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios. Kay alang kaniya kini mga binuang og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga pamaagi. So busa ingana ta dito sa dili pa kita Kristohanon, patay ta diha sa sala. Watay gana sa espiritual nga butang. Kay tungod kaaway ta sa Dios. Roma 8 bersikulo 5 ngadto sa 8 nagaingon og unsay atong kinabuhi nadto sa dili pa kita Kristohanon. Kay ang mga nagakinabuhi uyon sa unod. Roma 8:5. Mga makilawason sa ilang pangunahuna, apan ang mga nagkinabuhi uyon sa espiritu magapaghunahuna sa mga butang sa espiritu. Ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon, apan ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi og kalinaw. Kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod, kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Kaya na, grabe ang atong kahimtang sa diha nga di pa kita Kristohanon. Apan sa kahimuot sa Dios, sa kahimuot o sa dako niyang kaluoy kanato, unsay nahitabo? Atong basahon 1 Pedro 3:4 nagaingon, dalaygon ang Dios o Amahan sa atong Ginoong
Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Pinaagi sa kaluoy o grasya sa Ginoo kita iyang gibuhi pinaagi sa paghimugso pag-usab, no? Paghimugso pag-usab ug ang gahom nga mao'y nagpahimugso kanato mao ang gahom nga nagbuhi kang Kristo didto sa patay. Siya na resurrect na buhi og usab tungod sa maong espiritu og mao pod nga espirituhana nga naghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Subusa kining bag-ong kinabuhi nadawat ni sa mga Kristohanon, dili ka na patay. Dili ka na buta sa kamatuoran, dili ka na bungol, kundili si Kristo gihimong kaalam nato aron kita makasabot sa mga wali o kita makadawat diya sa pagsalig nga makaluwas o kanang pagsaliga mao ni mo dawat sa kaluwasang grasya aron kita mahimong bag-ong pagkatao. So karon doon na natay kaalam, makasabot na ta. Makakita na ta og unsay tinuod og unsay kabubuton sa Dios. Kay tungod mahimayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong atong kaalam. So di na ta kinahanglan mag-uul pa unsay kabubuton sa Ginoo, makasabot na tas mga espirituhanong mga butang. Sa atong pagpaminaw masabtan nato unsay katuyuan sa Ginoo kanato. Unsay ipasabot niya sa mga mensahe nga atong nadunggan, mao kana ang makapagpabarog kanato sa atong pagkinabuhi isip nga Kristohanon. Kay tungod dili na kita mga amang, dili kita bungol, dili kita buta, kundi doon na tay kaalam nga gihatag kanato. Si Kristo gihimong kaalam kanato. Ikaduha, dili lamang nga mahimayaon ang atong kaluwasan nga si Kristo gihimong atong kaalam, kundili mahimayaon ang kaluwasan kay tungod si Kristo gihimong atong pagkamatarong. Basahon natin usab ang 1 Korinto 30. Kay gumikan kaniya kamo anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam o gihimong atong pagkamatarong. Tiyaw na, usa ka na ka matarong igsoon kung ikaw Kristohanon. Unsa may imong kabalak-an ining kalibutan? Unsa may imong kahadlukan ining kalibutan? Kay niadto sa dili pa ta Kristohanon, liko ang atong kinabuhi. Liko tanan ang makasasala. Sumala sa Roma 3:10 nagaingon, ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios kay ang tanan makasasalaman og nakabsan sa himaya sa Ginoo. Subusa mga igsuon, mahimayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong atong pagkamatarong. Kita iyang gihimong matarong. Giunsa man to? Sa diha nga atong isalig ang atong pagtuo kang Kristo nga atong Ginuog manluluwas, iyang gikuha ang atong mga sala didto sa krus og ang iyang pagkamatarong maoy gisulob kanato. Nahimo na tang tulid, dili na liko, dili na kini balikog ang atong kinabuhi. Dili na tipas, kundi tulid na ang atong kinabuhi mga igsuon. Ayaw na kamo pagpaminaw sa uban. Ngayon ikaw, Kristohano, nganong balikog man lang gyapon kinabuhi. Tinuod na, usahay masayop kita, usahay makasala kita, pero sa kamatuoran, ang atong pagkatao sa sulod, kita matarong sa tubangan sa Dios. Katungod sa iyang grasya, nagaingon ang 2 Korinto 5:21, nagaingon, tungod kanato siya nga wala makasinati og sala, gihimon niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Tanaw na, unsa may but pagkamatarong ni Kristo, mga igsuon? Ang but pasabot sa pagkamatarong ni Kristo, siya masundanon gyud.
Faithful siya nga mutuman sa balaod nga nakasulat sa Biblia o mutuman siya sa kabubuton sa Amahan. Ang iyang pagtuman ginganlan sa English og active and passive, no? Aktibo siyang nagsubay o sa gipangayo sa maong balaod sa Dios o aktibo siya nagsunod og unsay kabubuton sa Dios. Aktibo wa gyud say dili nahimo. Apan pag-ingog passive, ambot pasabot passive, siya midawat sa tanang mahitabo nga gisulti sa balaang sa balaang kasuguan og sa kabubuton sa Ginoo nga ang si Kristo iyang malansang sa krus, kastiguon sa tanan, mamatay siya, iya kining gidawat. Passive kani. So busa ang iyang pagka masulundon sa Dios, aktibo og pasibo. Busa siya lang ang makaangkon og pagkamatarong. Kita di ta makasubay sa balaod sa Dios, dili pud ta makatuman sa kabubuton sa Dios, apan si Kristo maoy mihimo niini aron kadtong musalig kaniya makadawat sa iyang pagkamatarong. Bisan pa sa atong mga kasaypanan, bisan pa kita mahulog sa kasalanan, ang atong kahimtang sa mata sa Dios matarong katungod pagkamatarong ni Kristo ang atong kinabuhi. Busa sa diha nga atong angkuno ng atong sala, kita maghinulsol ngadto sa Dios, pasayloong gyud kita katungod pagkamatarong ni Kristo naa sa atong kinabuhi. Ang Ginoo gihimo nga atong righteousness. Gisuluban ta sa iyang pagkamatarong. Tawgon pagkamatarong sa Dios. Nagaingon ang Jeremiah 23 verse 6 sa daang tugon. Sa iyang mga adlaw ang Huda pagaluwason ug ang Israel magapuyo nga gawas sa mga kadaot ug mao kini ang iyang ngalan nga igatawag kaniya si Jehovah ang among pagkamatarong. Si Kristo o ang Ginoo mo'y atong pagkamatarong. Mga igsoon, tingalay daghan nga suko ninyo kay tungod dili nila wala sila ang ilang paglantaw kanimo o kung sa ilang gustong mahitabo nga mabuhat nimo, wala man mabuhat, sumala sa ilang gusto, apan moingon sila nga ikaw dili ka matarong, hambogiro ka. Pero sa atong tinuod kahimtang isip mga giluwas ni Kristo, matarong kita. Ang atong pagkamatarong dili pinaagi sa atong pagpapaningkamot, kundi kini murag sinina gisulob kanato aron kita mahimong matarong sa mata sa Dios o kana dili mausab. Maigsoon. Matarong kita sa mata sa Dios. Busa pagatawgon kitang katarungan diha sa Dios. Ikatulo, atong tanawon, may mayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong gihimo kuno siyang unsa nato? Gihimo siyang atong kaalam. So ang kaalam nato Kristohanon, kang Kristo, langit nun. Ikaduha, may mayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong atong pagkamatarong. Sa mata sa tao di ta matarong, apa sa mata sa Dios di na ta silutan ngadto sa impierno kay kita matarong. Kaya ang pagkamatarong ni Kristo maoy gisulob diha kanato. Maigsoon. So dili ta angay nga mahadlok ning kalibutan, dili ta maangay maluwaw ta mo atubang sa mga tao kay tungod kita dunay dunay kasaypanan, dunay kahuya, dili. Atong ipanginabuhi ang atong pagkamatarong. Pagkamatarong nato ang pagkamatarong ni Kristo may gisulob kanato. Nasabtan ba mga igsoon? Karon, ikatulo. Mahimayaon ang atong kaluwasan kay si Kristo gihimong atong pagkabinalaan. Wow! Balaan kita mga igsoon. Manang giingon diya sa mga sulat ni Pablo, kining sulat alang sa mga santo, sa mga balaan. O kining maong balaan ang katong mga magtotoo kang Kristo. Balaan kay igsoon. Dili tungod sa atong mga binuhatan, kundi kita si Kristo mo'y gihimong pagkabinalaan kanato. Ang atong pagkabalaan dili sa atong mga binuhatan, kundi ang gibuhat ni Kristo kanato. Basahon nato usab ang atong teksto. 1 Korinto 1:30. Nagaingon,
Kay gumikan kaniya kamo anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga unsa? Primero, atong kaalam. Ikaduha, atong pagkamatarong. Ikatulo, atong pagkabinalaan. Now, kung sa atong panlantaw o sa atong pangunahuna isip nga niapas lawas, makaingon ka bang balaan ka? Dili. Murag mauwaw ka, no? Apan sa pagkatinuod, sa mata sa Diyos, sa katuwiran ng Diyos, sa kamatuoran sa pulong sa Diyos, ikaw balaan. Kay tungod ang pagkabalaan ni Kristo, gisulob diha kanimo. So unsa may angay nimong ikaulaw isip Kristohanon? Nga watay grado, nga watay kwarta, watay bandi, unsa may angay natong ikaulaw ni ana? Kay kaniadto kita mga dubok sa sala. Dubok ta sa sala. Tungod sa atong mga nadawat, minana, no? Minana mula kay Adan. Tanawa, Roma 5:12, nganong dubok ta kay tungod sa Roma 5:12, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Lakip ka, lakip ko. Sanglit ang tanang mga tao nakasalaman. So, mao na itong kinabuhi, dubok sa kaniadto. O kita paingon dito sa kalaglagan sa impyerno. O diha sa atong pagkamatay kay kausarag yun. Iplano ang kamatayon sa tao o kahuman na sa paghukom. Apan sa grasya sa Dios, kita iyang gibuhat sa pagkabalaan. Tanawa, Efeso 4:24, og isul-og ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang atong pagkabalaan mao ang dagway ni Kristo kanato, dili ang atong dagway. Kay kita sa uban ang dagway nato, no? Usa lang gyapon ka kuan, makasasala, no? Ang ailang paglantaw kanato. Apan sa grasya sa Dios, balaan kita. So bag-ong kung balaan ta, kinanglan makita nato ang atong pagkamatarong nga nagsubay sa balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios karon atong subayon dili kay aron kita mamahimong matarong. Matarong ka na. Nganong musubay pamantas ka sa balaod sa Dios, musubay ta sa balaod sa Dios aron magkinabuhi kita nga kalugod-lugod sa Dios. Mahimayaon sa Dios. Kay tungod, ang taong anak kang Kristo, usa na siya kabag-ong binuhat. Di ba? Nag-iingon ng 2 Corintios 5:17. Busa kun ang tao anak kang Kristo, siya bag-unang binuhat. Ang daang mga buhat, nagpangagi na. Tanawa, ang bag-ong mga butang, nahiabot na. So, mao na itong kuptanan. Dili na kita kaniadto. Kita, doon na na'y kaalam si Kristo. Doon na tayong pagkamatarong si Kristo. Doon na tayong pagkabinalaan si Kristo. Wala na ang ating daan. Apan ang mga tao, ang makita nila, mao lang gyapon ang imong daan. Apan sa Dios, dili na to makita. Kay gisuluuban na tas pagkamatarong, kaalam o pagkabinalaan ni Kristo. Nagaingon bitaw sa Galacia 2:20, unsa giingon na Galacia 2:20? Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi dinhi kanako, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Si Kristo na ang nabuhi sa atong sulod. Apan napamantanin lawas, napapay atong unod, unsa may buhaton nato? Nagaingon si Pablo, og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa atong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Unsay mo pasabot niya na? Maigsoon. Si Ginoong Hesukristo ang atong kahibalo. Si Ginoong Hesukristo ang atong pagkamatarong. Si Ginoong Hesukristo ang atong pagkabalaan. Kinsa man ta sa atong pagkatao? Dili na kita, kundi si Kristo. Apan nabuhi pa man tayo ning unod, inilawas. Unsa ating buhaton? Manginabuhi kita sa pagtuo. Espirituhanon nga pagpanginabuhi. Pagtuo, kang Kristo nga nagmahal ka nato, mao'y naghatag sa iyang kaugalingon para ka nato. So busa, magsubay ta diha
sa tinuod ng kinabuhing Kristohanon. Dili sa mga yutan-on ug kalibutanong pang mga bahakhak diha, kining pagpanulti, pagsigarbo sa mga laway, dili na kinabuhi sa Kristohanon. Atong ipanginabuhi ang atong kaalam, pagkamatarong ug pagkabinalaan. Magsubay ta sa balaod sa Dios. Dili aron kita mahimong matarong, kundi magsubay ta kay tungod mao na atong kinabuhi. Musanag na ang imong suga sa tanang mga tao. Mayong sila, unsan mo buang na ng tawhanaw. So, saan mo bisan pag imong pislito ng ilong, di na masuko. Saan naman na? Hi God, di masuko. Suko God in town, pero dili manumbag. Dili manumbag. Nga naman, bag-o ka ng pagkatao. Masuko ka, mga tarungan ka. Apan, dili mo pasakit. Itungod, dili na ako ang nagpuyo kanako. O kining kinabuhi ang lawasa, akong gikinabuhi sa pagtuo kang Kristo nga nagmahal kanako, nga naghatag sa iyang kinabuhing alang kanako. So karon, magkinabuhi tas pagtuo. Unsa man nato pagpalig-on sa atong pagtuo? Maminaw kita sa pulong ni Kristo nga giwali. Asa man nato makita na nga diya sa atong pagpaminaw mulambo ang atong pagtuo. Asa man? Roma 10:17. Di ba? Roma 10:17 nag-ingon, kay diha sa mayong balita, ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios. Nga pinaagi sa pagtuo, ngadto sa pagtuo, sumala sa nasulat na nag-ingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Namatarong ka naman. So, adto ta magkinabuhi og magapaminaw kita. Roma 10:17. Faith cometh by hearing, hearing by the words of Christ. Ikaupat katapusan na igsoon. May mayaon ng atong kaluwasan kay tungod si Kristo gihimong atong kaalam. May mayaon ng kaluwasan sa kay tungod si Kristo gihimong atong pagkamatarong. May mayaon ang atong kaluwasan tungod si Kristo gihimong atong pagkabinalaan. Katapusan. May mayaon ang atong kaluwasan kay tungod si Kristo gihimong atong pagkatinubos. Wow! Gitubos ka na. Gikan sa sala. Sayanang sa sala. Nganong mo tuna ka pa man dito balik? Ha? Tinubos na kita. Basahon nato otro ang 1 Corinto 1:30. Kay gumikan kaniya kamo anak kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam. Gihimo nga atong pagkamatarong. Gihimo nga atong pagkabinalaan. Ikaupat, gihimo nga atong pagkatinubos. Pagkatinubos. Subusa. Niadto, ulipon ta sa sala. Naata sa yanang sa sala. Naata diha sa banay tunaan diha sa sala. Dili kita makasubay sa balaod. Kay why makasubay sa balaod? Mamatay gyud ta. Ang balaod nagsugo nga kadtong nagasubay nga di makakompleto sa sugo kamatayon apan gitubos kita ni Kristo. Giluwas kita ni Kristo. Siya may nagtubos ka nato, siyang mihimo active and passive obedience, righteousness ni Christ. Mao nga kita gawas nun na. Dili na ta mag-apil-apil ang mga buhat sa kalibutan. Unya di na punta masok-anon. Nga naman, katong masok-anon, nagamahal lang gihapon sa sala. Apan kitang Kristohanon, nga atong gimahal karon mao si Kristo nga naghatag sa iyang kinabuhi kanato. So di na ta masuko, di na ta magbagutbot, di na ta mangupya, di na ta mangawat, di na ta mamakak. Nga naman, kay kana mga buhat na sa mga taong ulipon sa sala. Kay tungod, nahigugma sila sa sala. Apan karon ang atong gugma, naa na makang Kristo, subay tas pagkamatarong atong tan-awon nga ang pagtubos kanato dili ni pagtubos og kwarta, dili ni pagtubos og unsa lang nga butang. 1 Pedro 1:18 ngadto sa 19 nag-ingon, kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan
kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o sa bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw. Limpyo kaayo. Lunsay kaayo, bala ng dugo, maoy naghugas ka nato, may nagtubos ka nato. So angay lang yun nga kita magkinabuhi mga tinubos ni Kristo. Dili na kita magsubay sa lihok o gawi nining kalibutan. Busa sa atong lawas karon, ato kining ikabuhi ngadto sa pagtuo kang Hesukristo. Atong padaygan ang Ginoo sa atong lihok sa atong lawas. Nagiingon ng 1 Corinthians 6:19-20, unsa nagiingon? Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong napatunan gikan sa Dios? Kamo dili na sa inyong kaugalingon kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa! Himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong mga lawas. Mabuhat na nato ni karon. Dili ta padaog-daog nining kalibutan. Kinahanglan nato ang kamatuoran, kay ang kamatuoran lamang may hatag natong kagawasan. Kagawasan sa sayop nga pagtulunan. Sayop nga pagkinabuhing Kristohanon. Nga budaw, murag tanang butang, doon natay kagawasan, bisang pagsala, bisag pamutbot, bisag pamakak, dili na kamatuoran nga kita gitubusan ni Kristo, so busa manginabuhi kitang tinubos ni Kristo. Maigsoon, sa atong pagtapos karon, hinuktukan natog maayo ning kaluwasana nga nagdawat nato. Ang taong anak ang Kristo usa ng bag-ong binuhat. Dili sa kaugalingong paningkamot, kundi grasya ni sa Dios. Og angay tang mauwaw nga mabuhat og hugaw nining kalibutan kay tungod ang gipangtubos kanato lunsay balaan nga dugo ni Kristo. Iyang kinabuhi mo'y gihatag aron kita mabuhi. Giunsa ni pagkahitubuan? Si Kristo gihimo sa upat ka pamaagi sa atong mga mituo kaniya. Gihimo siya kanato nga atong kaalam, gihimo siya kanato nga atong pagkamatarong, gihimo siya kanato nga pagkabinalaan, gihimo siya kanato nga pagkatinubos. Karon, kung mauni na hitabo kanato mga igsoon, magbinuang pakaha kita sa pagpanginabuhi, magkinaiya sama sa mga taong dautan nga way pagsalig sa Dios. Magkinabuhita alang sa kahimayaan sa Dios, mga igsoon. O makahimo manggali kita sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios, kubtan nato ning gisulti ni Pablo. Nagaingon sa 1 Corinto 15:10, apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon. O ang iyang grasya nga gihatag niya kanako wala mapakyas. Hinunua, ako nakabuhat og labaw pa kay kang bisan kinsa kanila, bisan tuod dili gayud ako ang nagbuhat kundi ang grasya sa Dios nga ania uban kanako. Unsa may atong mahimo karon nga pagtuman sa kabubuton sa Dios, paghimo nga musanag ang atong pagkamayod pagkabinalaan, dili nato na ipanghambog kundi atong isulti pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako. Ang Ginoo mo'y mahimaya sa atong kinabuhi. Karon higala, kung ikaw nakapaminaw niini, wa ka pay mayong eksaktong relasyon kang Kristo, nakadihas kapildihan. Wa kay kaalam, wa kay pagkamatarong, dili ka mahimong balaan, o wa ka pay katubsanan. Busa, salig kang Kristo, aron siya Kristo mahimong imong kaalam, mahimong imong pagkamatarong, mahimong imong pagkabinalaan, o mahimong imong katubsanan. Mo kana ang pulong sa Dios.
maigsoon. Magampo kita. Salamat Lord sa maong kamatuoran nga mo'y makahatag kanamo og kagawasan sa among mga pangkinabuhi nga sayop di ay. Hinaot pa nga kami magtubay gayud diha sa pagkamatarong. Kay tungod kami gibatarong na nimo. Di na kinahanglan kami mo saum pa mutuna pa nining sala ning kalibutan. Kundili Lord naagid kami pirmi diha maligo sa imong pulong, balaang pulong aron kami malimpyo sa among mga sala dining kalibutan sa among kinabuhi. Salamat Ginoo. Hinaot pa nga mulambo, mulig-on og kami magtubo diha sa imong grasya. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.